Ang mga igsoon sa dili pa nako isa-isa akong paambit, magpailaw nako kay siguro wala gyud mo kailan ako. Ako di ay si Jimar Villaranti. Pag-uhay pa ko Bisman Hoyod, mga 5 pa ko katuig. Taga luman ko na taga La Libertad. Na-install ko as the minister, wala pa'y bulan bago pag-ay, karon pa 14 ano sa bulan. O karon ang ato ang ebanghelyo, naghisgot kini sa pagbalik ni Hesus nato sa iyang mga tinunan. Ang ay nato masabot mga igsuon nga ang mga apostoles kaniadto nipati sila og kahadlok, nipati og kabalaka, nipati og katruma. Hinungdan nga atong masabot nga sa ilahang pagpanagdigo nang tangka sila sa lawak. Kahadlok sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga mao nagpatay ni Jesucristo. Ang atong masabot atong ebanghelyo nga diin sila usab adunay kahadlok. Apan taliwala sa kahadlok, ang taliwala sa kahadlok, kabalaka o katruma sa mga apostoles nabrasunan dayon og kalipay nga walay makatupong nga mao ang pagtumha sa atong Ginoong Jesucristo nga nag-ingon nga mainyo unta ang kalinaw. Unya si Jesucristo kaduha ni siyang bisita. Kay una niyang bisita wala si Tomas. Nya si Tomas nagisuginlan sa mga apostoles siguro atong panahon na kung kisay-say patanan sa Biblia muat or makaana siguro ang mga apostoles bahala dili ka mutuo imo na ng problema nga magdalaag man ka kay wa man siya mutuo na imong sa gawas kung makita niya ang sabad ikatunlog niya ang tudlo sa inagian sa langsang dili siya mutuo. Apan tungod ang Ginoong Jesucristo adunay ang iyang pagbalik dili kini tripping lang nga nibalik kundi makahuluganon nga pagbalik. Buot pasabot grabe ang iyahang pagkamapausanon. Gibalikan kaniya ang mga apostoles bisan lang tuod sa takong pagduha-duha kaniya. Iyahang gibalikan. Ug diha sila na si Tomas gipahikap na niya ang mga samad ang ginansangan. Ug diha si Tomas nakaingon na nga Ginoo ug Diyos ko. Mga igsuon sa ato ang ebanghelyo karon usahay kalabanan sa ato pong ubang mga kaigsuonan nga dili sila motuo kung dili makita og Ginoo. So, mura po sila si Tomas. Believe is to see is believe. Mo na ilahang kuan karon. Apan taliwala sa ilahang atong panahon na sa pagkamatay ni Jesucristo after sa pagkamatay ang mga apostoles grabe ang katalawan. Nibati sila katalaw, kahadlok o kabalaka. Apan sa pagbalik ni Jesucristo, diya sila na nagmaisugod. Diya na sila na wa na ko kahadlok. Namusangyaw sa maayong balita, gumikan sa maayong balita nila na dumog na nag-ingon, mainyo ka ang kalingan. Tungod niya na ang mga apostoles, bisan sa kabalaka, kahadlok, ni ating gayuna, karon nagmaisugo na sila, ugwa na sila ko kahadlok, bisan magtaliwala sa hagit sa kamatayon. Mga igsuon perting pagkadaghana nga, una na itong mga Kristohanon nga mga apostoles nga diin, usay kriminyoan, kanang gitaya nila ilahang kaugalingon alang sa ato ang Ginoong Jesucristo. Bisan taliwala sa hagit ilahang gisuplan ang kamatayon, pagpanglutos, gumikan sa ilang paglaban ni Ginoong Jesucristo. Wa sila kahadlok. Hinungdan nga ang mga apostoles nakatilaw, nakatagamtam sila og kamatayon nga ngilingig kaayo nga paagi. Tuguti ko sa pagsaysay sa mga kamatayon sa mga apostoles. Una, si Pedro ginansang siya sa cross gihapon. Dili na ito mabasa sa Biblia. Tungod kay diha man sa giingon sa kasulatan na kung isulat pa ang tanan. Diya giingon sa Juan, dili bisan gani ang kalibutan dili kay iko nga kasudlan sa mga sinulat. Apan nga igsuon si Pedro ginansang usab. Niya paglansang niingon siya nga ituwad ang cross kay dili ako takos nga mamatay sama kang Kristo. Mutong ituwad ang cross. Kung igsuon mo si makikita mo sa Vatican, magmisa ang Santo Papa. Kanang mupaw sila sa lamisa, before mo misa. Makahulugan mo ka nga bawo pagtahod, kaya ilalong ana sa table, bukog na ni San Pedro. Kunya, basi matingala mo, kalabanan na pagigamit kasi kung makaigsuunan sa laing simbahan, na moingon nga,
Antichrist ng Katoliko, tanaw pa ko ng likod sa Santo Papa. Di ba, gibali ang cross? Kung sa kong iyong ganiha, ibali ang cross, dili ako takos na mamatay sa matang Kristo. Kana nga cross, nagrepresenta ka sa cross ni Pedro. Kaya ang Santo Papa, disindat man, sumusunod man ni San Pedro. Kasi San Pedro man ang unang Santo Papa. Ikaduha, si Tomas, gibato, kanang gihapak ng bato, hangtod namatay. Si San Taddeus, si San Taddeus, napuno sa pana ang iyang lawas. Pana, gipana siya. Sunod si Saint Philip, gilansan usab sa cross. Kini ako ning gisaysay kaninyo sa mga standard reference, mga encyclopedia, dili ni wala ni Biblia. 54 AD kay tabo kini nga mga pagpanglutos. Sunod si Tomas, gidunggab gamit ang bangkaw. Sunod si Saint Simon, gidunggab sa espada during sa 74 AD, tuig AD. Si Saint Bartolome, ginansang sa cross, 70 AD. Si Saint Andrew, ginansang usab sa cross nga pinakakilid. Kanang cross nga giaksyon kakilid. Ginansang usab sa cross si Saint Andrew. Si Saint Matthew, ginansang usab sa cross 60 AD, tuig sa 60 AD. Gawas ni Saint John, dahil ang iyang kamatayo, at surat na kamatayo. Sunod si San Pablo, gipunggutan sa ulo dito sa Roma. Ingon anak kapait ang kanang agian sa itong unang mga Kristohano. Kunya diha sa Hebreo 3:7 nag-ingon, hinumdumi ang unang mga pangulo kaniadto. Panig-ingnan ninyo ang ilang mga buhat. Unang karon mga panahon na sila atong himuan og monumento ang ilahang pagkatao. Aron nga aduna kitay visual aid nga makita isip usa ka hero sa pagtuo. Yan, pipipal ka ng igsoon kay pahinumduman dayon sumala sa kung ingon ka ganina. Nga ato upang kung kaigsuunan ang mga reporto pud padugdukon. So diya nga grabe atong mga kaigsuunan ng mga unang Kristohano na ang kanang gibuwis buhay apan ang ilahang mga wala na pasilunggan. Katoliko lamang ang nagpasilumog sa mga balaan. Unang Kristohano. Unang swerte kay nga ng atas sa simbahan Katoliko. Kita lang ang nagpasilumog kanila sa ilahang nagpakahiro. Kay unang-una si Rizal gitahod nato isip hero. Apan gani ato umang kaigsuunan kanang panahon sa Rizal's Day. Sa tunang bulan, December 30, Rizal's Day, maghalag bulak. Actually, dili na sa sayop ng igsoon. Pero, gihalag na yung bulak ni Jose Rizal, isip hero na sa Diyos Pilipinas, nungka si Mama Mary mo nagsabak siyang kabulan o siya nagdala sa manluluwas sa tipo kalibutan. Apa na itong ubang kaigsuunan ng mga dili Katoliko, inapaganing gibatikos, gibuak ang mga larawan. Apan kita, halat kita og pula panahon sa Mayo, karong sunod pula. Nya ang atong ebanghelyo karon naghisgot kini og authority sa ato ang mga sa mga apostoles. Nag-ingon dito, huwi pa niya ang ulo sa mga apostoles. Tawagan ninyo ang Espiritu Santo. Kang insang sala nga inyong pasaylo, dili pasaylo sa akin. Kang insang sala nga dili ninyo pasaylo, dili ko sa akin pasaylo. Mga igsuon, kini panahon na ni siya, nga diin ato ang iskutan ang kumpisal. Naghisgot ba kini og sala personal? Nag-ingon ba ang Ginoo nga kung makasala ninyo sila kaninyo inyong pasayloon? Dili. Kung kang insang sala o pasabot dili sala personal. Sala nato patok sa Dios. Aduna ay kondisyon o kumpisal. Ang mga igsuon tumutik sa paghatag sa mga katekisis sa maong paghatag o katekisis sa kumpisal. Kaya atong mga igsuonan isa gani sa mga Katoliko, aduna ay dili mo tuo sa kumpisal. Ano mga Katoliko ha?
Saan nga nung umpisa ng pare, tao na makasasala ram ng pare? Ang may suon, biblikan hon ang maong sakramento magigiling ni Kristo. Iingon sa Juan 20:21, ingon nga gipadala ako sa Amahan. Ako usab nagpadala kaninyo. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Kung ang ilang mga sala inyo pasayloon, kini pasayloon usab. Sugot pasabot diay, unsa ang pagtuman sa mga sakramento kung dili kita kumpisan sa pare. Naa ang authority sa pare tungod ang pare kagikan sa mga apostoles. Nga biblikan hon kini, mga igsoon basi kadunay mo batikos kayo kabahin sa kumpisan. Mo ni itong ninyo. Unang Samuel kapitulo 15 bersikulo 24 ngadto 25. Si Saul nisugid sa iyang sala ngadto ni Samuel. Ug pasabot numumpisa si Saul. So biblikan hon. Kani adto pa ni unang tugon. Ikaduha, 2 Samuel kapitulo 12 bersikulo 13 hangtod 14. Nag-ingon, nakasala ako sa Ginoo. Giingnan ni Nathan si David, gipasaylo usab sa Ginoo ang imong sala. So kung pasabot, si David ay nangumpisan na tukang Nathan. Ano na confession? So kung maingon sila na wala kita nakatuman sa Biblia, tilok, tuman nato ang Biblia. Kaya ato ang igsoon ang pagpapa sa sala, pinaagi sa pagsunog o kanang langgam tukmo. Gamiton ang aso, mao kanang himuon sa pare sa pagpapa sa sala. Apan pag-abot ni sa Kristo, nausab na. Authority na sa mga apostoles o kung sa mga pare, kaya mga apostoles pare man. Authority na sa pagpasaylo, authority na sa pagpasaylo sala. Pinaagi sa confession. Muna mga igsoon nga atong timan-an, nganong kinahanglan kita na mangumpisal. Kinahanglan kita nga mangumpisal tungod kay diha sa unang Korinto 11:27 hanggang 28 nag-ingon, ang mukaon sa pan ug moinom sa iyang balaang dugo nga dili takos o kung dili anay o pasabot na ka sa state of sin, nakalapas ka batok sa lawas ug dugo ni Kristo. Tinuod ka na nga sulti ni San Pablo o pasabot diha kinahanglan kita nga unang kita mukaon sa kalawat sa lawas ug dugo ni Kristo ato usan hinluan ang atong ang sala. Hinungdan diha sa bersikulo 30, hinungdan nga daghan ang nagmasakiton. So kini nga klase nga masakiton dili lamang kini sakit physical o dili sakit nga espiritual. Diha ang to mga igsuon nga ang pagkumpisal importante kini kaayo. Kung kay giingon diha sa Juan 6:51. Ako ang pan nga nanaog gikan sa langit. Ang mukaon nining pan makabaton kinabuhi wala katapusan. Asa man ni mahitabo? Sa simula nga sayop kaayo ang maingon nga dili ako musimba kay mo mas gihapon makasala pa man ko. Ang nagsuugin sa mga wala sala. Kinsa mga wala sala. Apan atong timan-an nga igsuon na naa ang pagsimba usa kini ka maintenance sa tuang kalat. Maintenance, o pasabot, kung wala kini, ang atong kalagulay, wala kapuslanan, kundi mag-ungaw sa kamatayo, na mao ang kalaglagan. Sa samang paagi, kinsa man ang nag-maintenance dito. Ay ulan, undangin na ninyo, di ba delikado? Ingon anak kita, sa itong pagkatao, natakpan kita sa o pasabot, ano na kita sakit. Kung saan ang maintenance nini, ang pagsimba o ang pinaka-importanteng maintenance. Aron kita dili madaog sa mga limbong sa yawa. Kung akong ihagit nini mga igsuon nga dili nato undangon ang pagsimba. Pagduol sa sakramento. Ila ginaron kay ato ang pare, bago na po. May nga po awa. Ka nagsipad dili sumayon pag inunta to. Ang grasya sa Santos nga misa, kung ang pare maayo kaayo, dili na madungagan. Ang grasya sa Santos nga misa, kung ang pare iso, istrikto, ang grasya ko dili ko na makuhaan. Nagpabilin ang grasya sa Santos nga misa. Kung natiman ninyo, ang pare mura ko na kwarta ba sa kalipo.
na kanang pila nakaadlaw nga sige tulungan sa yuta. Tungod ba kay hugaw siya, dili na ba siya usa ka libo? Usa ka libo gihapon. Ingon ana ang pare. Abi ka stricto siya. Kusog siya mga asawa. Wala na grasya sa iyang pagkapare. Ana gihapon. Inordinahan siya. Ingon ana ang inordinahan siya nakadawat sa authority. Sa mga igsuon, sa ako ang paghatag ninyo katikisis kabahin sa confession, hinaot nga kini aduna kini makatunan ganinyo o kinahanglan na ato kini ikinabuhi aron kita maka baton o kinabuhi walay katapusan. Tungod kay diha sa pinadayat kay tinuloy walay makasulod sa langit nga mahugaw bisan gagmay atog sa imong sala pagalinisan kini pinaagi sa pagkatuig. Ang inyong ang atong mga kasalanan hinagmay kung pirmi na nga buhat mahimo kining dako hinungdan nga usa kini kada kung babag sa atong koneksyon sa Ginoo kay diha sa pasahon sa tanong-tihon nga ang pagpakasala makapahalayo sa Dios apan ang pag-ampo sa tao mataro dako kayo kapuslan hinungdan na kita usab magpakitabang at paampo sa itong mga kaigsuunan nga duga nga unang na mga Kristohanon nga santos nga mga apostoles. Amen.